Hi, hi, hi. Nahanap ko nagsamok-samok na tubangan. My name is Tata ko. Full name is Ramilin Divina Gracia Baoy. Oh, tanaw man ka. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that they Hanap ko magsamok-samok. Hanap ko si Tata Mandia Vlogs. Mayong adlaw sa inyong tanan. May message akong cellphone niya. Kumusta ka man diba? Ako di ay kanak di ay. Ako di ay si kanak di ay sa ako ang kuan nga kinakusgang ali gawas man. Ako di ay si kinakusgang tata ko mandiyag. Mga untanin mo guys. Bago tamo kaon guys, wala pa mo nakapalo, mag-subscribe sa akong channel. Visit na lang sa akong channel guys. Then follow sa akong tata ko page. O mga una ta. So wala pa sa mo bisita sa akong channels guys. Kung wala pa ka naka-entry. Kung mo bisita ka sa akong channels guys, kung mo subscribe ka, entry na guys. Send to me your name. Basi dahil ikaw ang puluhang mananaog guys. Nani yung dali pagkaon dali sa mga Arabo guys. Ang atong tisda guys. Na dali na gamit. Putol mo na kung magtanglay. So di makita akong kagwapa. Makita akong kagwapa. Gibiyaan na gamit sa kagwapa. Giyantay. Ako ang pan guys. Muy kumkum. So sunya guys. Hala pa. Inanin ra pagkaon ni guys. Kani guys, muna siya full guys. Tainig bata guys. Dili bitaw full na siya guys. Anaw na siya guys, lupot-lupoton na guys. Ikandos gamay kanang murag ud kag nag-ilog guys. Niya kaon din guys. Muni atong tisda guys. Nang mura matag mabuang inig tisda guys ba. Nagabot diri samot tagkabuang. Buta mga ante guys. Wala siya na guys. Pamahaw pa nyo dito. Hindi mo ni siya guys. Ihi sa kabag. Kailan mo mga ihi sa kabag guys. Sabi siya ihi sa koknet. Buta ko. Kumusta tanan. Salamat sa inyong suporta. Sa inyong suporta. Bisan todo gamay pa. Pero nagtaas. Sa akin sa matong dili matsambahan mabunutan. Hulat mo sa inyong talima. Dili pa karon. Di pa pod ugma basig sunod bulan pa. Shout out dek sa tanan ako mga pamilya. Di na ako maisa-isa. Pero kabalo naman sa tanan. More na pagkaon diri sa Saudi guys. Tungaban og ihi sa kabag guys kaya para di ka tungaban og ihi sa kabag kaya para di ka matuka. Sahi man ni guys kuan. Naman ni nakapanimuho man ko aning baho sa sagbutan. Nakapanimuho ko aning baho sa sagbutan guys. Kuan kanang sahi man ni o mint ba. But basta nakapanimuho ko ani sa Pinas. Siya guys. Kani po siya guys. Mako na siya. Kita magtamakan sa Arabo nga mga. Kita magtamakan nila paghimo sa TikTok wa. Nanara na siya guys. Nauro na siya. Pangkuan nga guys ba. Pangbangil-bangil sa kuto-kuto kay nauri og mabuang ta delikado. Di kita makatila og lami nga pagkaon sa Pinas. Magpadala ta dire sa kapoy. Mapangit pa ta.
Matiguang pa ta. Pero, ako guys, ako naman kung tiguang ko guys. Pero, bala na mainom ko ng tiguang, basta kay Tracy lang gihapon ako ang paminaw sa akong height. Sorry bitaw guys. Wala ko video ito mga pilak adlaw guys. Kaya grabe dito kami si guys. Sabtong tagani mo guys. Sabtapot ko ninyo. Sabtong tagani mo guys. Sabtong tagani mo nga. Nga. Di mo sayo mo tanaw. Kaya mo mo sa kong naw. Sabtapot ko ninyo guys. Kung gusto ka nga maka-appel sa mga pa-price guys. Ika ni akong utok guys. Akong tain isa ka sa akong utok guys. Okay, nice akong video usahay guys. Nai-ending na ko ako ang kabuang. Pero dili kabuang guys ha. Gay. Dili kabuang guys ha. Kanang makadaot sa inyo. Nasa last ako ang mga pakulo guys, papanyo. Kung dili mo kugihan mo tanaw sa akong video guys. So, watay mahimo. Ang kugihan mo tanaw mo, di makapremyo. Yeah. Kaya nga, gumanon niya akong video guys. Kaya nabayo sa guys na. Wala sa page na akong video nga ako ang padula. Nasa YouTube. So, kung tanaw ka sa page, naman ang link na ako doon sa YouTube. Ito lang po sa YouTube guys. Yan. Pag makasubscribe na ka guys. Salamat kay guys. Thank you sa mga suporta. Hintay na guys. Kaya kung dili karon sunod ikaw na makadawit. Yan kung bala ka guys. Hindi ka mo kaubugas. Bato imong kaunon. Kortahon na to. Kortahon na to guys. Kung gusto ka og kwarta. Pero mukaon kag bugas. Kaya giilo ra ninyo sa inyong kwarta. Pwede ra pud guys. Manilangan igungit niyo mo guys. Uy, kang manday vloggers din. Pwede ra pud guys. Ay la katubay din putot nyo. Kano? Babae. Dawat naman ko guys. Hindi na gid ko motubo. Happy pista day sa Korea. Di ra bagid ko absin na pistahan na ako diha. Pero mintigit ko na diha. Makakabuhi naman kadugay ka guys, mura naman kung nagkuhit sa Enduro. Kaya sa mga banginin niyo ako ang live guys ha. Sa live baya ko na magkuanjod. Sa live po ninyo may balan kung saan ako sunod na. Kung saan ako sunod na ako pa-price. Kaya basi gipulan na mo kwarta guys. Basi gusto na mo bato. Lamunit kong bato din. Bitaw guys. Gikan sa akong pagsugod guys. Sa akong pa-price. Asahan ninyo na guys. Basta kay kung baskog pa ko guys. Lalaban pa ni guys. Asahan ninyo guys. Hantod. Dili pod nga hantod inigulit na ko guys. Hantod. Kaya pa sa akong lawas guys. Nga mo trabaho. Napako ikapag-price. Price ta guys. Okay. Sayang kayo guys. Di mo mabil sa akong price guys. Ako rin murot sa akong fildo. Ako rin masulurot sa akong fildo guys. Wala mo. Kaya kung nagpa-press ganit ko, wala nga bulan guys. At tangin ninyo guys, ang big prize in December sa New Year. Kabuhi naman ko guys. Naman na siguro to, gisansan ako sa kuwang lawas. Nakaguyod na to vacuum guys, makaguyod na to silhig. Kaya na po to. Kaya na ni kutob ko ang kutob. Tangoy, abi pa lang, disable ta. Uy, sa mga nay mga entry day ng mga citizen, paki-entry ko ha, paki-send sa pangalan ng citizen, wala ko na. Puro kwan lang, wala lang, pangalan lang ipasa ko. Kung subscriber ka, followers ka, nakadungog ka, nakakita ka sa akong video, yan na i-recommend sa ako. Click.
Send lang sa ako. Bye-bye. Thank you for watching. No, no, no.